Lapu-Lapu City Risk Reduction and Management Office nanawagan sa mga kontraktor sa mga drainage projects. Kaunta mo patuman sila og mga safety measures aron kalikayan ang disgrasya sa kadalanan. Siluan meron din sa report. Gamit ang crane, nakuha pagbalik sa mga sakop sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, kining usa ka pribadong auto nga nahug kagahapon sa hapon sa gitrabahong drainage project sa Barangay Pahak. Luwas ra hinuon ang driver ni ini nga usa ka Korean national ug naila sa pangan nga Hee Jae Kang, 33 anyos. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak ang nahitabuan ug nakita namo nga nahug na ang usa sa mga concrete barriers nga gihimong warning device human matod sa mga nakasaksi na banggaan sa Korean national sa wa pa kini mahug. Pagsunod na ko niya, tulin siya ni dagan. Pag dagan niya tulin, apo ni sugat niya kay ni sud pugos ang pikas. Di ni break siya. Pag break niya, imbes break yang tumban, yang natumban sinilator, mutong na diretso siya, na nagagunit po sa cellphone, na diretso siya, dito gid sa paingon sa among bangag. Pipila katikang, nabantayan usab sa RTV Balitang Bisdak nga padayon ng excavation sa naasoing barangay. Ang ubang dapit nga nalungaga na may mga concrete barriers nga gibutang ug ang mga yellow lines nga gihigot ni ini nangatangtang na. Apan ang ubang mga nalungagang dapit, walay nakabutang nga mga early warning device o mga barrier. Matod ni Najel Banyasya, pango sa DRRMO, nga mahinungdanon kini sa unsa mang drainage excavation, ilabi na kay may mga sakyanang mangagi sa dapit. Appeal ko na sa budget ang safety. Road, labi na kung road repair. No, kaya presumption na daghan mga tao nga mogamit sa dalan. But it's high time nga I think ato gina ibutang. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa contractor apan wa pa kini motubag sa among mga text ug tawag. Samtang ang district engineer sa DPWH 7 6th Engineering District may pasabot nga wala sila magkuwang sa pagpahinumdum sa mga contractors. Sige man nato na monitor. In fact, several times nato nakuha lang attention sa contractor to augment. Kaya every time mo adto, kuwang gid siya. Nagid siya kakuwangan sa pag-install sa ato ang mga required safety measures. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.